The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:24, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. 1 John 2:15-17, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Romans 12:2, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ephesians 5:11, have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sandan gikinahanglan nga atong paglimpyo sa atong kalag. Ang buti pasabot nga atong isugid ang tanan natong nabuhat nga mga sala niining adlaw hangtod ning higayuna. Kay kini mahimo lamang babag nga sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So 1 John 1:9 commands every believer before studying God's Word, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will aron ikaw makahimos labing menungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampo kita karon sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining lain na sab nga higayon, nga diin kami makapadayon sa pagpahimulo sa imong grasya, pagtuon sa imong kamatuoran. Bani kami ning adlaw, pinagi sa pagtudlo ka namos bala ang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Salamat nining grasya. Nining kinabuhi nga mo imo pangilugwayan hangtod nining higayuna. Kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, our fellow believers in Christ, niya paghihapon kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan how to handle crisis in life God's way. Okay, ito ipadayon kini karon sama sa naanda nato, or just to refresh our mind nga mo magini atong giduputan sa paghisgot karon bahin sa mga krisis sa kinabuhi
nga mao kini ang mga suliran. O kita na sayod na nga ang mga suliran dili mangyud kalikayan samtang aniya pakita ni kalibutan na. And they also cannot be solved or cannot be avoided samtang niya pakita ni kalibutan na. They also cannot be solved without learning the solution to those problems. Mao nang nining atong pagtuon, atong hisgutan ang mga paagi sa Dios, ang iyang mga protocol nga atong masunod aron sa ingon niya na we would be able to handle any kind of crisis in life. So grasya gihapon kini. Kay sa ato nang giingon, balikon na sa natos pahinumdom sa kanatong tanan nga problems are inevitable, dili kalikayan. Samtang buhi pa kita. So, kung na kay mga suliran, then that means you are still alive, right? So, ang mga kasulbaran sa atong mga suliran are best understood sa diha nga we define the problems. O sa dihas bala ang kasulatan, kitang mga magtutuo, gimanduan gyud sa pulong sa Dios not to avoid or to choose not to have problems, meaning denying problems. No, we cannot. So, it's important to know the general concept of problems. Mo ni atong hisgutan dinhi. O atong ipadayon kini una sa tanan. Kagahapon ako kang giingnan nga dunay tulo ka mga ang inunta 3 stages of reactions kay duha manggod kamatang kining atong magamit ngadto sa kanang mga suliran, whether we react or to respond, ginamit nga atong pagbati. Okay? Hisgutan man din nato kagahapon kining pagbati, emotions. Now, it's either mo gamit ka to react or to respond. Actually, ang tinuod yung papel, the true kanang role inunta sa atong pagbati is to respond, pagtubag lamang. Mao na ang iyang papel gyud, dili kay mo react. So mao na nga dunay tulo ka mga ang sa reaksyon: denial, mao na naguna; repression, ikaduha; projection, may ikatulo; denial. Ang imo bang paglimod nga dili ka mo dawat niya na. And then repression, paglubong sa kalimot. Projection, ang imo kanang pagpahid na ngadto sa ubang tao. Kaya binimo, kitang mga magtutuo are admonished nga siguro nato nga naata magapuyo diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, nga gitawag nato in English o operational divine dynasty. Mao ni angan sa atong divine dynasty din his panahon sa simbahan. Kining panahon sa simbahan, the church age, gitawag kini og operational divine dynasty. Ang iyahan ni Ginoong Jesucristo nga divine dynasty samtang dinhi siya sa una niyang pag-anhi. Ang gitawag nga divine dynasty nga iyang gigamit mo ang prototype. Okay? Iyahang Ginoong Jesucristo nga divine dynasty was prototype. Ang atuwa karon ning panahon sa simbahan is operational divine dynasty. So that sa diha nga na kita magapuyo sa sulod. Now this is a mental attitude, ha? Kaya ang Christian way of life is a system of thinking. So, niya sa atong pangunahuna, mao na nga
siguroon nga na kita magapuyo sa maong dapit nga may gahom sa Dios. Gahom sa Dios ang imong maangkon kung ana ikaw magapuyo mentally. Okay? Sabot ka? So that every time we make any decision, we are inside the area of strength. Mo na area of strength. Ang operational divine sphere. Surely, kanang maong desisyon nga itong hihimo would be right and good. Sabot? Now, ang atong, kay guys, gut ng tagahapon, lagi mahitungod o kanang isalikway ka. Okay? Rejection. Either you are rejected by your loved ones or kanang imong mga higala. You see? So, ang atong pag-react adto sa maong pagsalikway, mao ni maka-complicate mo da kung giingon kanimo kagahapon nga it will complicate our life kung kita mo react og mainungdan nga inig-react na nimo kalimot nagiugas doktrina. You forget Bible doctrine to use, and so unsa may resulta nimo? Miserable ka. Ayaw gid ni kalimti. You become miserable. Ikaw ra po'y naghimo sa imong kaugalingon nga miserable. So let's not forget one thing in terms of this. Impersonal love. Now, when we use this, kay kinigong impersonal love, this is otherwise called as feeling of the Holy Spirit love. Now, sa atong paggamit niining feeling of the Holy Spirit love, ang imong espirituhanong kinabuhi magpadayon kini nga solid, lig-on, and it is moving forward. Kanang sibog na to sa unahan, nag-aabante. So, life for the believer becomes complicated when he fragments. Buto na lang siya sa sama sa granada tungod sa iyang pag-react ngadto sa pagsalikway. Because of his reaction to rejection. Ug atong gisgutan sa kagahapon ang iconoclastic arrogance. Unsa tibot pasabot niini? Iconoclastic. ICONOCLASTIC. Taas-taas ting English word nga iconoclastic. Ang but pasabot nining iconoclastic arrogance sa diha nga doon na lagi tay role model. Okay? So, doon na kay idol. Then he later on rejects you. Likewise, we would reject him as our reaction. Maunebot pasabot. So we have already said that there is a problem in being rejected in life. Hinumdumi. Kung na ay rejector, there will always be a rejectee. Now, sa diha nga ang rejectee, katubang isalikway, mo-react ngadto sa kanang salikway tungod kay he has nothing to lean on. O man siya'y kasandigan, wa siya'y kanang depensa, nothing to use in his being rejected. Now he becomes a loser. So, the believer needs to have Bible doctrine. You see, nakita ni mo unsa ka mainungdanon gyud sa pulong sa Dios, sa iyang kalag, aron siya would be able to respond, not react ngadto sa rejector. So ang magtutuo, kinahanglan nga makakaton, makanang galing, ug magamit niya ang pulong sa Dios to be a winner ni ining bahina of being rejected. In short, kinahanglan
nga iyang makatunan kaning napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kaniya. Kaniya bang magtotoo nga iyang gamiton. Ipagamit kini sa Dios. Kini bang 10 problem solving devices? Kay grasya man ni. Grasya. Wa ka maka kanang sabot na kini hinatag man ni sa Dios kanatong mga magtotoo, ipagamit kini for our own benefit. You see, aron kita mahimong mga mananaog, we become winner believers, not losers. So, gikinahanglan nato to extrapolate all the doctrinal rationales sa diha nga kita mo atubang o mga suliras kinabuhi. Yes, daghan. Labihang daghan ng mga suliran ni ining kinabuhi. Be it in marriage, be it in business, sa imong mga palibot, imong mga kanang kahigalaan, okay? In your peers, etc. O dili kinahanglan nga kita lagi mo react nya adtong maong mga suliran, but just respond. You see ang diferensya? Ang pag-respond, pagtubag lang, o pag-react. Ang pag-react mo sinta ka mo ni sakto tingaling binseng pulong, mo sinta ka, mo react. Ang uban nagagamit og liskuhag, maumaura sila, mga synonym na sila. So just respond with metabolized Bible doctrine sama sa pananglitans personal sense of destiny, impersonal love, uguban pa. So extrapolate them, hulbuta ka na sila, and then gamita ka na the pertinent doctrines to any particular problem. So, ato na hinumduman katong walo ka ang sa reversionism. Hinumdum ka pa ba? The 8 stages of reversionism. Kaning reversionism, gikan maguni sa root word nga reverse. Kung sabot pa sabot og reverse, pag kanang baliks sa kanang likod, sabot pa sabot, to reverse ba? Pag-atras, yun lang na to. Now, ang nag-una yun ni ang imong pag-react na reaction, distraction. Okay? Mo liskuhag ka, mo kanang sa to'y naing pulong na to sa liskuhag, mo kanang bikil na guna ni mo react dayon ka. So, mo react ka, onya, it will distract you sa imong espirituhanong pagkinabuhi na. Makadisturbo na na. Makabahasol na sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So, ang nag-una ni ini, 8 stages of reversionism is reaction destruction. Ang sunod na frantic search for happiness. Magkadipo-dipo ka nagpangita o ikapuli nga kalipay. Kaya nawa mag-una ni mong kalipay nga maong pulong sa Dios. So mo na, frantic search for happiness. Sunod, Operation Boomerang. Naon sa may buta-sabot ni boomerang. Well, of course, this is true dito sa Australia. Kani mga aborigines nga na sila instrumento nga samag kanang minunta doon na sila magamit nga kurbada kanang purma kanang ilang gikuptan nga murag kanang hinagiban nila silbi. Okay? Upan nilita na sila buot nilang kanang ipunting nila kanang maong ilang instrumento
ngadto sa usa ka hayop baron o usa ka inunta deer. Okay? Ilang targeton kana o ibutang ta dunay langgam. Ang target nila niya na largo dito sa ilang target og dili na maigo nila mo sumbalik. Mao na boomerang. Mo sumbalik. Now kini gamit nato ni ingon nga murag pagpatin-aw nimo nga kanang imong kalipay nga gipangita karon nga lahi na. Mo sumbalik kana nga wala no kay kalipay. Kasabot ka ba sa ahong gipasabot? So mo nagitawag nag-boomerang, Operation Boomerang, nga nagsige kag dipo-dipo pangitag kalipay, bisag unsang matang na nang imong ikitaan mo, sumbalik nimo nga di iyo ka malipay. So mo na pasabot ng Operation Boomerang. Mo ni katulo, ikaupat, emotional revolt of the soul. Na mo rebuild din na ng imong kanang imong pagbati diya sa imong kalag, emotional revolt of the soul. Na sunod ang ikaupat ba na ikalima. Ang ikalima mo na ni ang locked in negative volition. Locked in na yun. Sirado na yun. Ang imong pagka-negatibo. Wala kay gana, wala yun. So, mo na negative or locked in negative volition. Mo na ikalima. Ikaunom, unsa, blackout of the soul. Unsa maning blackout, lahi ni sa brown out, di ba? Ang blackout, ngit-ngit yun, ngiop yun. Blackout ang imong kalag. Now, mo na ikaunom. Karon tutas ikapito. Ang ikapito gitawag na niyog scar tissue of the soul. Naanay kanang kugan ingnon ta. Scar tissue. Mo ba na Bisaya? I don't know, mudawat kaniya ng punga. Scar tissue of the soul. Nanay kugan. Unsa may mo lagway sa kakugan, di ba gahi? Gahi yan. Scar tissue. Now, mao na ikapito. Ang ikawalo, mao na ni ang bali na tanan. Reverse process reversionism. Mao na ni. Mga bali na tanan kaniya dosa na mga asawa karon duha tulo na tingali. Now, that is just exaggerating apan mora na atong paghulagway. Okay? Nangabali. Inay nga ang pulong sa Dios mo imong gihigugma ang kalibutan naman. No longer the word, but the world. Kita nimo? So, reverse process, reversionism. So, akong balikon, just a review. Reaction, distraction, frantic search for happiness, Operation Boomerang, locked in or kanang emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. Moni. These are the 8 stages of reversionism. Nga, makaago ka ba? Nga may agom niya na? Ining 8 ka mga ang-ang sa pagka-reversionista. Kinigong reversionism, ang gigamit nga common nga word sa mga evangelicals mo kining backsliding. We don't use that. Wala mo gamit niya na. Kaya it's not sibo sa atong pagi sa pagtuon sa pulong sa Dios.
So we use some technicalities, technical words like kining reversionism. You see? Kasabot ka ba? Okay, now, sa atong pagpadayon, ang matag magtotoo, kinahanglan nga magmatngon siya kanunay niining atong gisgutan nga walo ka mga ang sa pagka-reversionista. Kaya nga naman, because once he enters into these 8 stages, ang iyang espirituanong kinabuhi, guba. It's going to be destroyed and devastated. Na mo ni, matawag na ito kini nga occupational hazard sa atong pagka-Kristuhanon, sa atong pagka-professional nga mga Kristuhanon. Now, you know what I mean by professional. Now, be aware. Pagmatngon, kanang alinggati gyud kanunay niining una gyud nga ang of these 8 stages, which is reaction. Mao ni atong gisgutan karon may tungod nining pag-react, kanang liskuhag nimo. Pag-react. Now, once you react to whatever truth, to whatever kamatuoran nga atong gitun-an, so kandidato ka to be a loser. I'm really sorry to tell you that. What ay mahimo? Bisag kinsang magtotoo, mahimo gyud. Magkandidato gyud siya nga pildiro kung kanang mo sugod na siya pagliskuhag, pag-react to whatever truth or Bible doctrine. Now, can you afford to be in that state? Makaagko ka ba? Hinumdumi kanunay kining prinsipyo. Adversity is inevitable, stress is optional. Once a believer reacts to being rejected, buto dayon mo na iyo. He fragments, he disintegrates. Sabi niyo mo, sa ato nang ginaingon, if there is a rejector, there's always a rejectee. The rejectee is passive. Apan ang rejector is active. Now, ako kang pangutanon, ano sibot pasabot ni ining manipulation by stipulation? Ano sibot pasabot? Manipulation by stipulation. Ehemplo. Okay. Daghagan ako ehemplo bahin ini. Nay anak nga babae nga milayas gikan sa ilang bahay og siya she claims nga she was driven away nga kanang igihan siya. Okay? Iyang ipatuo ngadto sa uban nga mao ni tinuod, which is which in truth she was not the one, or she was the one who escaped or ran away. Wa siya igihi. Now, sa diha nga kiti sulbahon kini by agreement, unya she insists that she has a condition and her condition must be followed. Na iyang ipahamtang nga kondisyon. So mo ni gitawag manipulation by stipulation. Okay? Nagkasabot ka ba? I hope. Now, abrihin mo Biblia karon. Adto ta sa Filipos kapitulo 3 versikulo 13. Siya gisulti in English. Forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now,
Unsa katuning anxiety? Well, ako ning itan-aw sa diksyonaryo nga binisaya og in English, kabalisa. Mao gini binisaya as anxiety, kabalisa. Kining kabalisa, usa kini sa mga sala sa una-una. One of the mental attitude sins. So, gitambagan kita, o gipahimangnuan kita, gimanduan kita sa pulong sa Diyos to avoid being anxious. Kay once a believer reacts to rejection, sa ito nang ginaingon kanimo, he commits the emotional complex of sin. And he becomes a slave or victim sa kanang mga paaging satanas. He now becomes a loser believer. Now, kay unsa man ang major culprit niini? Unsa man gyud? Kinsa man gyud ang nag-una nga kontrabida? It is bad emotion. Bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Sabtag yun na. Mabito itong atong isgutan katong defense mechanism, nag-una ni denial, paglimot. Kaduha, repression, ilubong sa kalimot. Ikatulo, projection, pagpahid ni ngadto sa ubang tao. Mao ni defense mechanism. Now, we have therefore to be very discerning. Sabot pasabot og discerning nga mag-alinggat kadayon, matikod kadayon. I think that's the right Visayan word. Himatikdi gyudayon, to be very discerning when it comes to rejection. Avoid reacting to it. Likay gyud ang imong pagliskuhag, ang pag-react. Instead, unsa? Respond. Tubaga lang. Respond to it with metabolized Bible doctrine. Pulong sa Diyos nga nagaling na pinagi sa ministry sa Balang Espiritu Santo. Kaya bini mo, sa diha nga ang usa ka magtutuo, magadahom o nagatuo nga siya husto gyud, even if he deserves to be rejected, he will tend, or this will tend him to have an irrational, illogical condition. Ug mahinungdan nga he will be a victim of self-righteous arrogance. Self-righteous. Ang iyang pagkamatarong siyang kaugalingon. No, kining maong matang sa magtutuo will tend to have a locked-in negative volition. Noon mga locked-in negative volition. Sirado na gyud pagayo. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios di na musalir. It does not work anymore sa iyang kinabuhi. I'm referring this to believers who unsa kanilaging mo makaangko na siya o kining gitawag nga locked in negative volition tungod sa iyang pagka-negatibo yun. So, na siya irrational, illogical condition sa iyang kalag na mao na fragments na. They have a very low self-esteem, kining mga matang sa mga magtutuo. Now, they are totally divorced from reality. Yun. Layo na kaayo sila sa kamaturan. Paminaw, can you afford to be a victim of this kind of problem? Ang tubag, hustong tubag, no way unta. Apanamang uban nga kanang biktima yun. See? Now, we have another problem nga gitawag og emotional instability. Now, some of the trends of emotional instability mao kini mosunod. Ready ka? Are you ready? Di man ini ha? Mao kini ang mga trend, ang iyang mga uso inunta sa emotional instability. Una nini implacable.
Unsa man ni implacable? Gahig o. Ang uban mo yung gahig simod. Implacable. Ikaduha, sapot. Tantrums. Ikatulo, hypersensitive. Kana unsa may binisayan nini? Pikon. Yeah, okay, pikon. Hypersensitive. Imo lang nakuhiton mo sinta dayon. I think that's the word, sinta, to react. Ikaupat, pangluod, kanibang paghaluuran. Sulking. Ikalima, panglimbong. So, limbungan siya. Ikaunom, pagsupak. Ang uban may ingon og supakiro. Defiant. Ikapito, self-righteous arrogant. Arrogante, mapahitason siya sa iyang pagkamatarong sa iyang kaugalingon. Ikawalo, instant gratification with no regard to the feelings of others. Bahala ng uban. Ikasiyam, lack of objective goals in life. Kuwang yun siya og mga husto tukmang kanang kabutunon sa kinabuhi o tumong sa kinabuhi. Napulo, projects her defects and mistakes or insecurity by blaming others. Basulo niya ang uban. So, iyang i-project ang iyang mga depekto, ang iyang mga kasaypanan, or insecurity, pinagi sa pagbasol sa uban. Ika-11, erratic. Ano sa maning erratic? Usab-usab suna-una o panglihok. Ika-12, affectionless. Why gugma? Why kanang no concern. 13, ungrateful. Why igabalos? 14, restlessness. Why pagkahamutang? Sakto man tiyal ng Bisaya. Ika-15, having few values in life. You see? Wala siya mga value, mga mithi, o sa iyang kanang mga virtud niya sa iyang kinabuhi. Wala. Unya, sa diha nga, mao to ang kong listang gihatag nimo. Once a believer mo kanang sinta, mo liskuhag to being rejected, he will tend to be a victim in reaction sins. So what should be done to avoid this condition? Saan na nimo? Paglikay nini. Tubag? Ayaw pag-react. Ayaw pagsinta. Ayaw kaliskuhag. Instead, unsa? Tubag lang. Tubaga lang ka na with the use of metabolized Bible doctrine. Nakakuha ka ba niya itong punto? Hinumdumigid ka nunay that the following are human problem-solving devices. Kining tulo. Human problem-solving devices ni denial, repression, projection. Mga tawahanon, kini ang mga kanang solusyon sa mga suliran. Kaya binimo, ang usa ka magtutuo nga nagatuon sa pulong sa Dios. Apan wa niya metabolize. I mean, wa man niya tuuhi. Dili gyud siya makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi. Gusto? Unsa man niya pagkinabuhi? Nga wa may metabolized Bible doctrine diya siyang kalag. Kay karnal ra magyud siya. Then ug magpadayon siya na magpatuyang na lang gyud siya niya ng iyang kahimtang nga karnal, then he becomes a reversionist. Mahimo na siyang reversionista. Now, ang usa ka gnosis believer is hypersensitive. Pikon.
dali rang mo kanang musinta lagi, muriak. Ug kani siya nga klaseng magduduo, nagadahom siya nga matarong siya siyang kaugalingon. Ug mao'y hinungdan nga kini siya mahimong dautan. He becomes an evil person. Matnguni gini. He will now live inside the cosmic systems. CD1 o CD2. Unsa mga ito ni? Ang CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Na magtabok-tabok na lang siya niyan duha ka mga dapit nga may gahom ni Satanas. Dili na gahom sa Dios ang nagagahom diha, dili. Iyahang Satanas ka na. Now, tungod kay siya karnal naman, he will be committing the common personal sins. Sama sa sala sa una, sala sa dila, sala nga makita, sala sa buhat. Miserable kini siyang pagkatao. Magtotoo na ha. He is a miserable person. He is only a product of his decision. Now, he is totally divorced from reality in life. Grabe yun ang iyang kaimtang. You see? He is so preoccupied with himself. Siya rin yung ginauna. He only uses human problem-solving devices. Maurag yung magamit. Sa diha nga muatubang siya o bisag unsang suliran. Maubitaw nang iya dayong basulon ang Diyos. Why did God let this happen to me? Kung nanay suliran siyang kinabuhi. You see? Pagkadakong pasipala. Makasulti pa ang Diyos. I mean, ang bot pasabot nga makasulti ba nga pinagi sa boses nga moingog. Nga mang imo mang basulon, nga imo mang binuhatan, moingon gyud ang Dios. You see? Wa ko'y labot ra ba sa imong gidangatan, ikaw ra ba gyud ang mihimong desisyon. You see? Nanahog na sa kanang doktrina sa law of volitional responsibility. Balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. I don't know mudawat ka ba niya ng binisaya. Mo na paghubad na ko nining law of volitional responsibility. Di man nga kasagaran sa mga sala, most sins are caused by emotional sin. Na kanang nahimo kini gumikan sa emotional sin. Why pulong sa Dios? No Bible doctrine. Thus, sa diha nga mo dangat ng mga suliran, all the believer can use are the following: denial, repression, projection. Kasabot ka? So, sa lagtod nga pagkasulti, kanang maong magtotoo only uses the human solution, not the divine solution. Inomdom ka sa atong prinsipyo? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Ang grabe palagi, mo na nga, kaya di man siya makasulban siya suliran, kay human solution is no solution man, then, unsa? No to akong giingon mo, he would readily say, why did God let this happen to me? So nakita nimo, unsa ka miserable ang usa ka karnal nga magtotoo. Makaako ka ba? Nga mamiserable imong kinabuhi? Nga ikaw ma-divorce from the reality in life? Produktor ka sa imong desisyon. Dinhin nato, hunong nga kini, ito ni ipadayon ugma. Kaya og sipyat sa kanang sumpay nini. E manong danon pagayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Magampot ha. Balaan na mo nga Diyos, salamat nining higayon nga matamis nga among pagtuon sa imong pulong, imong kamatuoran, nga way makatupong niini. Bisag unsang bilinhong butang ning kalibutan na, wala.
It's second to none. Musa, liguna lamang kini mong pagtuo, pagsandig diha sa imong mga pulong. Salamat ni grasya nga Bible study through the YouTube. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry. In a mighty way o sumala sa imong kabubuton. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.